Doy na mga buntag magigsunan, live tas programa sa timbangan sa katarungan. Kumusta na mo diha og maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw. Diri sa gawa sa nasod, may buntag, may gabi, may kadlawon, may udto og maayong sang tungang gabi diya sa gawa sa nasod. May buntag ba ni Mr. and Mrs. Discoro Bago. Usapon sa ato mga katabang igsoon sa buhat diri sa Pilipinas sa pagsangyaw sa maayong balita. So, karong kabuntagon man kaigsunan hisgotag mga importanteng mga butang sa atong pagtuo og manubag ta igsoon og mga pangutana ag mga isyu may tungod sa atong pundok nga gisudlan o gipasakupan o maghisgot po ta igala og mga doktrina sa atong tinuohan kay aron masabtan nato kung unsa gyud ang mga angay natong buhaton aron ta makasiguro sa ato nga iglesia nga tinuod baka ni mao na nga nini igsuon nga buntagon ato na siyang tagaan o pagtagad. Pasensya gamay wag kita makahimo sa mag-live pila ka mga adlaw tungod kay na atay gihimo igsoon nga kursada no dito sa Luir Pangabuan, Tangub City. Og karong Sabado no ang katapusan nato nga pag hisgot may tungod igsuon sa pulong sa Ginoo dito Dapita. Mao na nga nakalugar ta karon, mao na nga live ta sa ato nga programa para pod nga matagaan nato og pagtagad igsuon ang mga isyu kay kini nga atong pundok ko na may dang isyu ani isyu sa mga pagdaot sa mga kaatbang igsuon nga mga relihiyon o niya isyu pod sa mga doktrina. Issues mga doktrina, ang uban sa issues pagtukod, issue daw sa magtutukod, kung tinuod bang gitukod ang iglesia nato, ato na tagaag pagtagad igsuon. Kay para masabtan nato pag-ayo nga basin ba ko ng atong gisubay nga dalan dili di ay mao. Mo na giingon sa Proverbio 14:12 nga adunay usa ka dalan nga daw matarong sa usa ka tawo, apan ang katapusan ni ana mao ang kamatayon. Nagsubay tagdalan nga itong gisubay karon natuot ang tinuod na apan di ay musangko na sa impierno manghigala kundi masabta nato unsa ang mga doktrina sa matubalit tinuod nga iglesia. Muna nga daghan igsuon ang mga doktrina sa matuod nga iglesia so di ang tamundaan no kung magisgot tag patulon-an igsuon sa tinuod nga iglesia pitindaghan na biya na. Apan nga nung ako mang balik-balikon kining mga 5 o 6 ka mga major nga mga doctrine tungod kay kining mga doktrina mao ni ang wala itudlo sa ubang relihiyon. Mao bitaw nang dili ko mutudlo sikan kami gitudlo man sa Baptist. Gitudlo na sa kadaghan nga mga relihiyon ang pagbalik sa Ginoo. Di na sa ko mutudlo igsuon og kanang matod pa diha nga tinuod na iglesia kay angkon sa diha. Apan ang itudlo na ako iwali kadtong kinaiya sa tinuod nga iglesia. Mo nang adunay mga doktrina nga kung iwali nga gamay re maigo. Og naapoy doktrina nga iwali na ko nga daghan og halos tanan ang maigo mga kaigsuonan. Na kun imong tan-awon igsuon ng balang kasulatan sa 2 Timoteo 3 versikulo 16 nagkanayon diha nga ang balaang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios aron sa paghatag kanatog kaalam sa pagsabot sa kamatuoran. Sa ato pa ang Biblia gihatagan igsuon og matupad diha gahom kay ang pulong sa Ginoo mo maning gahom unya gibutang diha nga ang balaang kasulatan gihatag nato aron ta makasabot o tagaan tagkaalam sa pagsabot sa kamatuoran. So meaning, hisgot tag kamatuoran, hisgot tag doktrina tayong sa langit, ayaw pagsalig ka ng encyclopedia. Sama sa mga gibuhat sa mga Roman Catholic nga na halos tanan nga mga doktrina na asa referensya. Referensya, encyclopedia, daghan igsuon nga mga doktrina nga gitudlo sa Roman Catholic nga naa sa ilang mga tradisyon o wala sa Biblia. Ang Bible nagsulti mga kaigsuonan, mabasa na ito diya nga gisulat uban sa lamdag sa Dios aron sa paghatag kanatog kaalam sa pagsabot sa kamatuoran, pagtudlo unsaon pagbuhat sa matarong nga mga buhat o pagsaway, pagbadlong, pagtulid
aron ang tao mamahingpit og masinangkapan ala sa tanan nga maayong buluhaton. Sa ato pa, kung mag-isgot ang igsuon og kamatuoran, isgot ang doktrina nga tinuod, isgot ang patulunan nga tinuod, walay laing mutudlo nato ang Biblia. Walay laing mutudlo ang Biblia mag-isunan. Apan usahay lang god nga ang magbasa sa Biblia magbuot og ilang kagalingong hubad. Kana magbuot-buot ba? Pasaklahi ang Biblia nga musulti sa kagalingon igsuon nga paghubad. O dili kay ang magbasa muhubad unya ang problema pod kay ang yang hinubaran lahi pod sa hinubaran sa author. O lahi ba hinubaran sa author ba? Example na day mga author sa Biblia diha. Sa mga libro sa Biblia, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, Pablo, San Pablo. Mao na mga author o panison diha. Mga author ng mga propeta. Isayas, Malakias. So tanan ison diha nga mga libro nga gisulat diha aduna sila mga author diha. Kasi sila ang nagsulat ana. Kung sila ang nagsulat atong sabton pag-ayo nga ang mo interpret sa ilang sinulat dili kita o dili ang nagsulat. Ang may tabo mo sa uban makabasa lag bersikulo magkigsuunan, ipahaom silang kagalingon nga mga pagtulunan, ipahaom silang kagalingon nga gusto. So pakon dayon unsay gisulti sa author mga kaigsuunan. Mo na nga dapat nato masabtan pag-ayo. Okay, may buntag ni Jumel Valoria, ang Catholic defender. Oh, may gani kay nakatan-aw karon. Oh, Rosita Pakatang maayong buntag diha sa pagtan-aw og Gio Montalban nga naa karon igsuon diha sa gawas sa nasod. Ato lang ihangyo ang tanan nato nga mga viewers labi na sa mga Adventista, ato lang i-share tong live aron nga daghan pod ang masayod sa mensahe o makatabang samta sa pagsabwag sa maayong balita. Ngayon, sa Juan 17, ningon dito, nga balaan na sila pinagis kamatuoran, kaya ang imong pulong mauman ang kamatuoran. So meaning, nga ang Biblia mao gini ang kamatuoran. Mao sa ni ang mutudlo sa kamatuoran. Walay laing libro sa Biblia, walay laing libro nga gihatagan og katungod sa Ginoo sa pagtudlo nato sa kamatuoran, gawas lamang igsoon ang balang kasulatan. Kana nga kamatuoran kung kita gusto mo adtog langit. Oh, kung ang tao gusto mo adtog langit, kinahanglan mo tuo siya unsay naa sa Biblia. Kay ang Biblia kamatuoran na siya. Lahi itong isulti ni Gitgano. Nga matubang Gitgano ang simbahan daw ng Roman Catholic, mao daw ang haligi o panalipod sa kamatuoran, o matubang dili ang Biblia. Sayop ng dako. Sayop ng dako. Nga naman tungod kay wa na di na mabasa sa bersikulos Biblia nga nag-ingon nga ang Roman Catholic Church mao'y haligi og pundasyon sa kamatuoran. Gipun-an lan ni Gitgano. Unya iya nang gininay ang Biblia nga mao ang kamatuoran. Kaya matud pa niya, ang simbahan daw nga Roman Catholic mao ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Matud pa niya, dili daw ang Biblia. Kana mo'y sipyat mga kaigsuonan. Kung moangkon ta nga ang atong simbahan mo'y haligi og panalipod sa kamatuoran, ora di man na problema siguro. Ang problema diha kung muhaon ba kaha ang doktrina sa inyong simbahan nga wala ba ka mo bangga sa Biblia? Kay kung maghisgot nga kining among pundok tinuod gid ni. Kining among pundok mao gini ang musultis kamatuoran. Unya ang naas Biblia nga mga doktrina wa pod isulti ninyo, kaya ang isulti di ang inyo ang balingon nga tradisyon unsaon pagkahimo di ang haligi og panalipod sa kamatuoran. So mao nang dinhi si isuon sa atong pagtuon. Manang uban mo bas na ako kay maora kuno ako kun hibalan kana kuno sa Sabado, kanang pagkaon, kanang bunyag, kanang iglesia nga tinupod o maora ko na pagkadagas di mga kaigsuonan oy. Apan nga nang muwali pa kanusikan kami nga motuon na musikan kami. Di na ko muwali ana. Oh. Nga mabalik ang Ginoo kay kamo tuon na mo balik ang Ginoo. Apan na ay mga wali nako nga lampurnas hurot tanan pagkaigo. Nasa wali nako nga gamay-gamay re maigo. O gamay re maigo. Og naapoy wali na ko igsoon nga nagandaghan sang maigo. O sa man mga waliha, pananglitan mo wali ko nga ang adlawng Domingo
adlaw na nga ordinaryo nga adlaw kung Biblia ang pasultion, dili na adlaw sa pagsimba, kay ang tinuod nga adlaw sa pagsimba Sabado. Hurot mong tanan na, lampurnas mo na. Meaning nga ang tanang Dominguista karon, muriak na pud ana kung magwali ko nga ang Sabado may tinuod nga pagsimba, ang Sabado may tinuod nga adlaw igpapahulay. Mo nay wali nga hurot lampurnas tanang Dominguista. O lampurnas kina. Nakatinuod mo sana. Kaya kung misgo tag igpapahulay, wala may laing gitudos Biblia nga adlaw igpapahulay ang pagsimba. Sabado ra man gyud. Sabado ang ikapitong adlaw semana. Adlaw sa pag-undang sa trabaho, adlaw nga gahin alang sa itong Ginoo, ug adlaw kinis pagsimba. Mo na nabutang sa Biblia, dili kay Domingo, di po Biyernes, di po Miyerkules, kundi specific siya. Naanay pangalan gibutang sa Ginoo. O, ang uban ko ka magpili, may lang kaugalingon. Sa diha nga ang inyong pagsimba Domingo, kamuri kapili ana. Wala ang Ginoo magpili ana. Tungod kay ang gipili sa Ginoo Sabado, ang ikapitong adlaw semana. Is Exodo 20 versikulo 10. Matod pa dito, ang adlaw ikapito mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin kanato alang sa atong Dios. Dining adlaw di ka magtrabaho. Bisan ang imong anak kabayg lalaki, ang imong sulugoon, mabayg lalaki ang imong kahayupan, o ang imong mga dumuluong nga nagpuyo sulod sa imong panimalay ayaw patrabaho Deuteronomy 16 versikulo 8 og sa ikapitong adlaw panimba mo. Sa ato ba ang Ginoo naghatag nag-adlaw sa pagsimba? Nga sulod sa usa ka semana adunay pito ka adlaw ug ang gigahin nga adlaw sa pagsimba ug adlaw sa pag-undang sa pagtrabaho sa pagpahuway mao ang ikapitong adlaw semana nga mao ang adlaw Sabado. Nakaron kun maglain tag ato. Mo untang Domingo. Ang pangutana kinsa man ang pagpili? Pagpili na nas tao. Di na pinilis Dios. Ang adlaw Domingo mahigala pinili na sa Roman Catholic, dili na pinili sa Dios. Mo na pinakaklaro. Tungod kay gibalhin o giusab nila ang balaod. Kay giusab nila ang balaod di ka Sabado ngadto Domingo, buti pasabot nga kanang pagsimba sa adlaw Domingo pinili na sa Roman Catholic. Ang adlaw Sabado pinili na sa Dios. Mauna ang nasa Biblia mga higala. O nga, di naman kadinay ang mga Roman Catholic tungkol kay na ang ilang libro. Ang ilang libro sa kitawag Convent Catechism of Catholic Doctrine pahina 50 by Peter German 2nd edition 1910 nagsulti dito. Nagsulti nga gibalhin nila ang adlaw Sabado ngadtos Domingo. Gihimong balaod 336 AD didto sa Concilio sa Laodicea. So meaning nga kung ako nang isultis publiko nga ang Roman Catholic mo nagbalhin sa uboy nag-ilis sa adlaw igapahulay ngadtos Domingo, walay makadinay ana nga mga Roman Catholic kay ilang libro kasulti. Sila may nag-angkon ana mga kaigsuonan. Mabitan ang ingon ko sa akong wali, sa akong pamahayag nga ang naigo sa Daniel 7:25 nga relihiyon or pundok nga nag-usab sa kasuguan walay lain kundi ang Roman Catholic Church. Nga nang walay lain, tungod ka walay laing miangkon. 50,000 kapin ka mga reliyos tibo kalibutan karon. Usa lang ka reliyon ang niangkon. Nga ilang giusab ang Sabado ngadtos Domingo. Walay lain kundi ang Roman Catholic. Wala mo angkon ng Baptist, wala mo angkon ng Pentecostal. Wala mo angkon ang kapin 50,000 ka mga reliyon gawas lamang sa Roman Catholic nga mo ni angkon nga ilang gibalhin, ilang giilisan ang balaod sa Ginoo. Na ang pangutana, kinsa may akong itumbok o may lain? Mabutan na git-challenge nako. Git-challenge nako ang mga CFD. Git-challenge nako ang mga Dominguista. Kung makakita mo history nga adunay laing relihiyon nga miangkon nga ilang giilisan ang adlaw Sabado, posible nga dili kamo ang naigo sa Daniel 7:25. Posibleng dili ka mo. Munang miingon ang uban ng mga CFD nako. Naa ba kay ebidensya nga ang Roman Catholic mo naigo sa Daniel 7:25? Klaro. Klaro nga naa. Ngano man kay kini nga pagitabo sa katapusan ni nga mga adlaw. Kung sa katapusan nga mga adlaw magisunan ang gitawag nga tao sa sala. Mutungha ang tao sa kalapasan.
Unya magunahuna pagbalhin pag-usab sa kasuguan. Daniel 7:25. Niyan pangutana karon kinsa may itumbok na to? Kinsa may itumbok ka nag-usab? Nga sa wala may laing relihiyon. Sa tibuok kalibutan walay laing pundok nga miangkon nga ilang giilisan ang Sabado ngadto sa Domingo. Giilisan gikuhaan ang napula kasugo. Wala may laing angkon na Roman Catholic man. Subuti pasabot kung walay laing miangkon sa katapusan ng mga panahon, karon panahona, wala na laing maigo nga relihiyon sa Daniel 7:25 mo ang Roman Catholic. Karon kumupalag sila, kumupalag mo mga CFD, inyo ng katungod. Apan ang pangutana pakitae kog referensya, pangitae kog history. Adunay laing pundok nga nag-angkon sab nga ilang giilisan ang Sabado. Para duha na mo. Kung makita mo lain daghan diha, abot o mga 4 ka buok, 4 ka relihiyon nga miangkon ba nga, amo usang giilisan ang Sabado ngadto sa Domingo. Kung nakaabot mo 4 ka buok, di na ko makatudlo ninyo nga kamugyod ang naigo sa Daniel 7:25. Pero kung wa mo'y referensya, wala mo'y history nga naay laing pundok nga niangkon nga sila mo'y nag-ili Sabado ngadto sa Domingo, magpabilin ang unahuna o magpabilin ang katinuod nga ang naigo sa Daniel 7:25 nga nagbalhin sa balaod mao ang Roman Catholic Church. Way lain. Muna nga nagpaabot ko ana. Namas Baloria diha. Tan-aw man ako. Pangitag istorya Baloria nga naay laing pundok nga niangkon sab nga ilang ilisan ang Sabado ngadto sa Domingo. Para duha na mo. Pero di gyud mo kapakita na ko og libro diha. O di mo kapakita og history diha nga kanang naay laing pundok nga nag-usab sa balaod magpabilin nga 100% nga ang katumanan sa Daniel 7:25 nga mutungha sa napos nga mga adlaw nga usbon ang kasuguan sa Ginoo walay lain nga maigo ang Iglesia Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero tagaan ta mog chance. Tagaan ta mog chance nga mangita mog referensya, mangita mog history nga adunay laing pundok nga nag-claim pod nga ilang giusab ang balaod para daghan na mo. Apan gikan sa una hantod karon, wala pay lain, wala pa history nga nagtudlo nga naapoy laing pundok nga nag-usab kundi nagpabilin gihapon nagkamog gihapon ang responsable sa pagbalhin sa balaod. Jaime Sugan pagano nga pagtulunan ang Katolikoy. Tinuod bangano. George Bautista Untong di ara sa number 1 kabutbuton. Ang butbuton igsuon kanang mobalig balaod. Mo na butbuton. Masigwalig tinukod ni Kristo ang ilang pundok sa Roman Catholic pero responsable sa pagguba sa napulo ka sugo. Responsable sa pagbungkag sa balaod. Kinsa ang responsable pagbungkag sa kasuguan si Ginoo sa napulo ka sugo? Wala lain ang Roman Catholic. Unya mo claim tang tinukod ni Kristo, giguba ninyo ang balaod si Ginoo. Giguba ninyo ang napulo ka sugo. Unya mo claim pagid mo ang inyong puno gitukod ni Kristo nga inyong giguba ang napulo ka sugo nga binuhat sa Dios. Asa man kana manangkog mga kaigsuonan. Una nga di mo ka piog sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist sa tinuod lang. Nga naman, biblical ning amo eh. Ang doktrina na mo mabasa sa Biblia. Samtang kamo nga nag-claim nga mo tinukod ni Kristo, kasagara sa inyong patulunan na gitudlo sa mga kauban, wala sa Biblia kundi naa sa katekismo. So saan man reconcile nga miingon tag tinuod na ang atong bundok samtang gibangga nato ang naas Biblia. Unsaon pag-reconcile nato nga tinuod tong reliyon? Unsaon pag-ingon nato nga gitukod ni Kristo samtang ang tinukod sa Dios nga napulo ka sugo inyo mang giguba, inyo mang giilisan ang Sabado ngadto sa Domingo? Muna magpabilin ang kamatuoran nga dili si Kristo ang natukod sa Roman Catholic, gano man makila o makita na sa pagtulunan, maila sa mga binuhatan, maila sa mga doktrina kung kana tinuod ba ang itukod ni Kristo. Efeso 5 versikulo 27 sa giingon din mga kaigsuonan. Anaon ta ang balaang kasulatan.
Paragin masabtan ba kayo na to? Kaya nga din sa Episo 5, versikulo 27, nagkanayon ang balaang kasulatan. Aron sa paghatag o aron sa iyang atubangan, ang iglesia ikatanyag diya sa katahom ni ini, nga walay buling o kunot o bisan unsang kulusulusaman ni ini, aron mabalaan siya og dili masaway. Aron dili masaway og mabalaan, walay kunot og dili masaway nga mga doktrina. Balaan nga iglesia, buti pasabot, mga kaigsunan, nga ang iglesia nga tinukod ni Kristo, ang iglesia nga tinuod, dili masaway ang mga patulunan, dili masaway ang doktrina. Pangutana karon man. Nagtudlo ba si Kristo nga Domingo na ang pagsimba? Wala. Sa panahon ni Kristo o panahon sa mga apostoles, walay usa ka bersikulo nga nag-ingon nga ang adlaw sa pagsimba o adlaw nga kapahulay Domingo na. Di ta kabasaan sa Biblia mga kisunan. Mabasa lang na sa kitawag Canvet Catechism sa Roman Catholic. Apan Biblia di na mabasa. O dili pod mabasa ang ilang rason nga gipulihan daw nila ang Sabado ngadtos Domingo kay nabanhaw daw ang Ginoo sa adlawng Domingo, o kana nga rason dili na mabasa sa Biblia. Mabasa na sa lang gitawag Canvet Catechism. Meaning nga ang ilang rason nga pulihan ang Sabado ngadtos Domingo, rason lang sa Roman Catholic, apan dili rason sa mga apostoles o dili pod rason sa Dios. Ngano man, walay mabasang bersikulo sa Biblia mga kaigsunan. Muna pinakaklaro, di ba? So, matod ba ni Jerry Masicampo? Pangutana, requirements ba ang 10 Commandments sa kalawasan? Sure, requirements. Nangutana ang dato sa Ginoo, magtutudlo o sa buhaton nako para makapadunod ko sa kinabuhing dayon. Nito ba ang Ginoo nga matod pa niya, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana ang sugo. Nangutana ang dato, unsa mang sugo ang Ginoo? Gisultis Ginoo ang napulo ka mga sugo o sugo sa napulo ka sugo. Apan sumala pa po diri sa gitawag nga Living Bible sa Lucas 18:20, nagiingon din ay. Lucas 18 versikulo 20, yan pahayag. Nangutana ang dato ni Kristo sa laing na po nga libro sa Biblia. Sa Mateo 19 nangutana ang dato. Kini po sa Lucas 18:20 naa na po lain nangutana. Yeah, but once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Unsa daw akong buhaton para makaadto kog langit? Unsa may tubag ni Kristo? Versikulo 20, but as to your question, og bahin sa imong pangutana, bahin sa imong pangutana, ingon diri, you know what the 10 Commandments says? Nangutana ang dato, matapas pangutana igsoon ni Brad Masicampo, requirements ba ang 10 Commandments sa kaluwasan? Yes, requirements siya. Nga naman, matod ba ni Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, unsa may gisulti sa napulo ka mga sugo. Karon, kung dili requirements ang 10 Commandments, unsaon man ito pag-reconcile nga ang tanan nga makaadtog langit matinumanon sa balaod. Basa ta. Hebrehanon 5 versikulo 9. Matod ba dili sa balang kasulatan mga kaigsunan? O sa giingon sa Hebrehanon 5 versikulo 9. Kinsa man tagaan og kaluwasan, kinsa may tagaan si kitawag nga dayong kaluwasan. Versikulo 9. Og sa nahimo siyang hingpit, siya nahimong tuburan sa dayong kaluwasan sa tanang matinumanon. O sa daw? Tagaan sa Dios og kaluwasan nga dayon sa tanang matinumanon. O sa may tumanon, napulo ka sugo. Sultian to magkaigsuunan. Ang 10 Commandments dili na manluluwas. Si Kristo ang manluluwas. Apan ibaw nga ang napulo ka sugo, sugo na ni Kristo. O ang manluluwas nga si Kristo, nagsugo siya nga tumanon ang 10 Commandments. Aron magkabaton kas kinabuhing walay katapusan. Nakaron, kung imong lapason ang 10 Commandments, usay may tabo.
nasayod ta igsuon o sa uban pang wa siguro mahibaw nga ang napulo ka sugo basihan na sa Dios kung kinsa ang ibutang sa langit o kinsa ang ibutang sa impierno, ang tan-awon o basihan sa Ginoo ang napulo ka mga sugo. Santiago 2 versikulo 10. Usa giingon dito. Bisan kinsa ang nagabantay sa tabuk ang sa kasuguan na panamalapas ang sa kabahin niini. Dahil mo siyang manilapason sa tanan. Unsang kasuguan na ang gisulti ni Santiago igsoon nga magbantay sa kabahin, mahimo siyang manilapaso sa tanan, mao kana ang napulo ka mga sugo ang gipasabot ni Santiago. Nga naman niya susumpay sa bersikulo 11. Sa giingon sa 11, no tan-awon ang Biblia manghigala. Kay siya nga nag-ingon, ayaw pagpanapaw, nag-ingon man usab siya, ayaw pagpatay. Apan bisan kinsa nga dili manapaw apan makapatay ka, ikaw mahimong manilapason sa kasuguan. Unsang kasuguan ang gipasabot ani? Ang napulo kasugo. Tungod kay naa dito ang dili manapaw di magpatay. Ana sa 10 commandments. 12. Dingon dili. Kinahanglan managsulti og managbuhat kamo ingon ng mga tao nga pagahukman ubos sa kasuguan. Magbuhat ta kay nga naman hukman ta ubos sa napulo kasugo. Nan karon kun ang basihan sa Ginoo mao ang 10 commandments, kinsa ang ibutang sa langit o kinsa ang ibutang sa impierno, kun ang napulo kasugo ang basihan ang kaigsuonan. Delikado ang nagbalhin sa balaod. Delikado ang nagguba sa 10 commandments. Ganon delikado man. Karon, giguba sa Roman Catholic, giwala nila ang ayaw, pagyokbo o rebolto. Ilang giwala. Ilang giilisan ang Sabado. Imbis ka nag-ingon dito nga santusa ang Sabado, niingon naman sa ilang katikisim. O dok, dila Kristiyana, santusa ang Domingo. Nan karon, sa diha nga maoning mahitabo, kung daghan ang mutuo sa ilang wali, so daghan ang dili maluwas. Nga naman, mulapas na magsabado, muyukbo na magribulto, unya karon ka sa Biblias, bawal man na. Dabi karon, pag abot na sa hukom, tan-awon si Ginoo ang napulo ka sugo, unya kun ang imong record dito, sa imong kamatayon, nagsimba kag ribulto, nagyukbo kag ribulto, naglapas kag Sabado, ang pangutana, asa makaibutang? Nga ang sala bayran magkamatayon o ang mga daotan itambog mas kalayo. Mateo 13:41-42, ang mga daotan itambog sa kalayo o ang nakaangin sa baghimog daotan itambog hapon sa kalayo. Pangutana, nganong nahimong daotan? Salmo 119, 119, 175. Dili maluwas ang daotan kay wala mutuman og sugo. Unsaon igsuon pagkaluwasan kundi ta mutuman sa napulo ka sugo. Apan tiknot mga higala, ang Seventh-day Adventist wala magbantay na pulo kasugo aron maluwas. Nagbantay mes na pulo kasugo kay humanami giluwas magigsunan. Muna'y tulumanon sa mga taong luwas na. Nagbantay mes 10 commandments, nagpahulay mig Sabado tungod kay naluwas nami. Wala mi ni pahulay Sabado para maluwas mi. Wala mi ni tuman og napulo kasugo para maluwas mi. Kundili nagtuman mig 10 commandments, ni pahulay mig Sabado tungod kay mi giluwas ta sa Ginoo. Mao nay teaching namo mga kaigsuonan. So ang pangutana ni Barba si Campo, requirements ba? Ang napulo kasugo sa kaluwasan, requirements. Galing lang kay mga tao magsalik ng bersikulo tungod sa pagtuo, kita naluwas, insakto gid kana. Pag-ingon diya si Efeso 2, versikulo 8, nga tungod sa grasya kamo naluwas na, pinaagis pagtuo, insakto na nga bersikulo, wa ginay problema manghigala, kana nga bersikulo. Ang problema diha, ang inyong gipuno nga istorya. Kanang miingon bitaw mo nga, maluwas ta pinaagis pagtuo, brad, dili nas pagbantay balaod, kana mo'y wala diha. Walay sumpay diha igsuon, pag ingon ni Apostol Pablo nga maluwas ta pinagis pagtuo, walay sumpay diha nga dili pinaagis pagbantay balaod. Ang gasumpay ana kamulang. San Pablo wala magsulti ana nga naluwas tas pagtuo, di ang bantay 10 commandments,
wala na isulti ni Apostol Pablo. Hinuon, gisulti niya sa Roma 3, versikulo 31, nga matod pa niya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa magpagtuo? Wala gayod palayo na. Kung dili gipabarog nato ang kasuguan pinagis pagtuo, maunay gisulti ni Apostol Pablo nga bisan pag tungod sa pagtuo nato, wala mawala ang 10 commandments. Kung dili gipabarog nato ang balaod sa Ginoo, bisan kung naate pagtuo. Apan lahi man inyong wali gud, ang inyong wali pagtuo na lang 10 commandments. Asa man nagikan nga doktrina mga higala. Kana bitang pagtuo ra, wa na pagbantay na pulo ka sugo, kinsa man na nga pagtulunan, iya na siyawa. Nganong iya masyawa? Ang yawa, ligon, anay pagtuo ang yawa. Di ta kaapas. Di ta kaapas sa pagtuo siyawa. Ang yawa, suwitos langit. Kataga langit na siya. Ang yawa, iyang nakita ang amahan nga Dios. Iyang nakita ang anak nga Dios. Iyang nakita ang espiritu nga Dios. Dito sa langit. O ang yawa, nagpangurog sa kahadlok sa pagtuos Dios. Pangutana, ngano ang yawa di man maluwas? Kung isgutan ang pagtuo, kita kaapas. Santiago 12:19, kung ituo ka nga ang Dios usara, husto ka anak, nga bisan pagani ang yawa, nagtuo man o nagkurog sa kahadlok. Grang pangutana, ngano ang yawa dili maluwas? Kay ang yawa wala mo tuman og napulo kasugo. Ang yawa wala mo pahuleg sa bado. Ang yawa wala bautismo. Ang yawa nagtudlo nga mukaon tag manap mahugaw. Nagtudlo ang yawa nga mukaon tag karing baboy. Nagtudlo ang yawa nga muinom ta, magubog-gubog ta. Mo ni gitudlo siya yawa. Manigarilyo ta, magdisko ta, manugal ta. Maunay sugos yawa magkigsunan. Di na sugos Ginoo. So saan pagkaluwasa? Dili. Mauna ang gisulti nako. Apil diha ang mga bisyos tao. Matod pa sa 1 Corinto 6:10, nasayod ba kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa ginharias langit? Unsa man ni mga dautan? Gisulti dito nga walay palahubog nga malangit, ngunit dautan nga buhat. Sunod, walay man nila pason sa balaod nga makasulod sa ginharias langit. Nakaroon kung ang napuno ang sugo gilapas ang duha, kung saan pagkasuod sa langit? Resulti man ang Biblia nga walay man nila pason sa balaod nga makasulod sa langit. Mabitan na nga dito kung undag wali ni napuno kasugo. Ang uban sumha na lang. Ha? Sumha na lang kay ngano kunong balik-balik daw kung wali. Balik-balik ni sa mga taong gahi mutumag sugo. Balik-balik ni sa mga tao mga kaigsuunan nga dili ganahan mo adtog langit kanaman kay ganahan mo lapas. Muna mahigala ang ato bantayan. Matupan ni Rene Chavez, Brad, kinsa may gihatagan sa kasuguan, ang masupilon o ang anak sa Ginoo? Na yung basa diya nga ang kasuguan alang sa masupilon, tinuod bitaw na? Oh, ang kasuguan para na sa masupilon, dili na para sa matinumanon. Nga naman, dili magsilbi ang kasuguan sa mga taong matinumanon. Nga naman, nagtuman na guna o sa pagkapriso. Muna ang gihimo ang balaod alang sa malapason. Wa nagpasabot nga ang balaod gihimo kaya nagtuman may lapason may dili. Ang balaod gihimo na alang sa mali na pason para may balaan siya nga nakasa siya. Tungod kay ang 10 commandments gihatag siya aron ang tao makaila og unsay sala. Roma City versikulo 7. Ang kasuguan mao ba ang sala palayo na ngani kun wala pa ang kasuguan dili unta ako makailag unsay sala. Dili unta ako makailag unsay pangibog kun ang kasuguan wala mag-ingon dili ka maibog. So, ingon ana na mga igsuunan. Sayop lang ang inyong pag-interpret nga gihimo ang kasuguan alang sa mga nilapason. Sakto gikain na. Kay dili magsilbi ang kasuguan or ang napulo kasugo sa mga taong nagtuman. Di na mo epekto. Mo epekto lang ang 10 commandments sa mga taong manilapason. Kay sila man ang maigo ana. Muna saktong pag-interpret mga kisunan sa maong bersikulo.
Review your sotura. Review, ikaw ang mag-review diha. Reviewhon ba ng Biblia nga klaro na kayo? Mabasa ang Margos marumang Katolik mo si Ibdi. Ilang iwali ang wala itudlos Biblia. Manibulima ninyo. Kung tinuod mong iglesia, kung tinuod mong gituko ni Kristo, itudlo unsa na as Biblia. Pero mahibulong ta. Ang kuntang ang among pundok tinukod ni Kristo, unya ang gitudlo sa Biblia, wala itudlo. Saan pagtuo na to, anak? Saan pagtuo na to? Sa giingon igsuon sa Malakias 2, versikulo 8. Kamong mga pare mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukbod sa kadaghanan sa paghimo og sayop. Laliman ka na. Nga naman, sa dihang giusab ang balaod sa mga kaparian, sa mga kadaguan sa Roman Katolik, unsay nitabo? Ilang gitudlo ang Domingo? Di na Sabado. So nagtukbod sa mga tao sa paghimog sayop. Kaya ang Domingo, dako ng sayop sa Biblia. Nga atong itudlo ang adlaw sa pagsimba. Kaya ang itudlo diha ang adlaw Sabado. Mo'y adlaw nga tingpahuway. Ani niingon pagani isuon sa Ezekiel 22:26. O sa gisulti dito. Ano to ha? Ezekiel 22 versikulo 26. Klaro ang gisulti sa Biblia mga kaigsuonan. Ano to? Basa ta. 22:26. Yang pahayag. Ang ilang mga pare wala magtuman sa akong kasuguan. Naliman ka? O gipasipalahan nila ang akong balaan ng mga butang. Gipakasama lang nila ang balaan ug dili balaan, ang hinlo ug ang hugaw. Parihas ra, wala nila tumana ang akong ginapatuman nga adlaw igpapahulay ug wala gayud nila ako tahura. Klaro Biblia. Nga ang mga pare nagtudlo nga ang hinlog hugaw parehas ra. Unsa nga pare? Makaon ra pulos. Niingon ang Ginoo nga ang hugaw dili pakaon. Apan unsa may teaching ninyo? Parehas na makaon na. Unya wala tumana nila ang balaod sa adlaw igpapahulay. O sa balaod sa igpapahulay dili ka magtrabaho sa adlaw Sabado. Sunod, adlaw ikapito, adlaw sa pagsimba, wala na itudlo sa kaparian. Na anas Biblia mga higala. Ang gihimo daw sa mga kaparian, nagtukmod sa mga tao sa paghimo og sayop. Di ba klaro? Sa gibalhin ang napulo kasugo na nag-ingon na santusa ang Sabado. Ayaw pagtrabaho nining adlaw. Ang pangutana, giunsa man ninyo? Santusa ang Domingo. Sa ito pa, ang Sabado trabahoan na. Ang Domingo, santuso na. Karon, kay sayop pa na sa Biblia. Dili man na mabasa diha. Mabasa man sa inyong libro. Sa pangutana, sakto ang giingon nga ang inyong gitudlo nagtukmod sa kadaghanan sa paghimo og sayop. Mauna mga kaigsuunan nga kining ato pagbutyag lang sa tinuod. Kung di mo ni mutuo, wadyo ko'y mahimo ni mutuo. Ang importante nga nasayod mo, nga mauni ang tinuod. Oh. Yaray, matad pa sa Roma 16:25. Nagiingon dis bilang kasulatan. Roma 16, versikulo 25. Tagaan tagpagtagad kinigsuon nga pagasulti sa Apostol Pablo. Tanaw ta, Roma 16:25. Nagkanayon diri. Ngadto kaniya nga ara makapalig-on ganinyo sumala sa maayong balita nga akong ginamantala og sa pagwali mitugod kang Kristo sumala sa pagpadayag sa tinaguan nga gitibigan sa hilom sa tag-as nga katuigan. Adunay tinaguan nga gitibigan sa hilom sa taas kaayong panahon. Usa may tinaguan, ang tinaguan di nga ang Sabado mo tinuod, inyo lang gitipigan kay Domingo ang inyong gitugan. Ano delikado? Apan nato ba diri sumpay? Sumala sa pagpadayag sa tinaguan nga gitibigan sa ilom, apan nga karon gipadayag na pinaagis mga sinulat
sa mga propeta gibutyag na ngadto sa tanang kanasuran sumala sa pagbuot sa Dios nga dayon aron sa pagbando kanila ngadto sa pagkamasinugtanon. Unang gibutyag ginako ang tinuod. Gibutyag nako des kanginan ang tinuod nga pagtulunan nga naas Biblia, pagtulunan sa tinuod nga iglesia. Pagtulunan nga ang Domingo dili pagbuot sa Dios, pagbuot sa Roman Catholic Church. Muna tinuod, no? Una nga, ekang pasir. Kaya nga nung balik-balik ko, nga na ako mang iwaling nituon na musikan kami. Iwalin ako kining doktrina nga wa niya itudlo. Itudlo na ko sa mga tao, ang doktrina nga wala ninyo itudlo sa mga tao. Wa mo mutudlo kang Sabado nga ipapahulay. Wala mo mutudlo nga bawal ang magyukbo o malarawan na kinulit. Wala mo mutudlo nga ang bautismo, immersion. Wala mo mutudlo nga ang bunyagan dagko na, dili kay puya. Inyong gitudlo igsuon nga ang purgatorio nga wala itudlo sa Biblia. Ang pangutana, mao ba ni ang iglesia ang tinuod? Kugihan mo miingon nga among pundok tinukod ni Kristo o tinukod ni Lydia White. Ang pangutana, ang inyong pundok wala ba tukura ni Constantino? Kung walay Constantino, walay Roman Catholic. Sa pagkatinuod lang, kung walay Constantino, walay Roman Catholic. Tungod kaya si Constantino may original sa adong Domingo. O karon ang Roman Catholic, Dominguista na. So kung walay Constantino, walay Roman Catholic. So kinsa man ang sulpot. So ang Roman Catholic mo kinamagulangan nga sulpot. Mingon mo nga sulpot ang Adventista, di ka pasar. Nga naman, unsaon pagkasulpot sa Adventista igsoon nga ang Sabado nga doktrina nag-una didto pas tanaman sa Eden. Kung moingon tag-sulpot ang Dominguista. Tanang Dominguista mga sulpot na. Kaya ang Domingo ni gawas na sa tuig 321 AD. O ang inahan sa mga sulpot ang Roman Catholic. Kaya ang Domingo sila man na. Ato lang gikorek ba kay kadaghan ta makakita sa mga live, sa mga CFD kunuhay, wali pagbutbot, nga sulpot daw ang SDE kay namugda daw 1863. Oh, wala problema na pagrehistro. Bisa na pag maulahi ka pagrehistro, di gina problema. Ang importante di ang doktrina. Kung ang doktrina na rehistro ba sa Biblia, problema karon. Ang Roman Catholic, wa pagid marehistro sa gobyerno. Unya ang ubang doktrina, wa pod marehistro sa Biblia. Ang pangutana, unsaon pagkatinuod? Diha ang delikado, mga kaigsunan. Una nga, agwanta mo isukod sa balos. Nga naman kay mutanaw ko sa mga walis, mga CFD, birada. Kasi birada nila, ang SDE daw, gitukod kuno ni Lydia White nga, daot og utok. Kugihan manaway. Butangan pagsungay si Lydia White. Unya, daoton pa nga, gitukod daw ang SDE sa daot og utok. Unya, ang nanaway rabag daot og utok, way librong gisuwat. Unya, ang gisaway, nga matapos nila, daot ko ng utok, libo-libo nga mga articles. Pitin baga ang librong gisulat. Unya, gidawat sa gobyerno, sa mga public library. Tanawar ko na ay mga libro Lydia White ya. Mga profesional, mga doktor, nagpalit sa librong Lydia White sinulat. Unya, ang nagsaway, way usa ka librong gisulat. Ang dili kuno daot og utok ng nanaway, way librong gisulat. Unya, ang ilang gisaway kuno nga daot og utok, pirtin baga ang librong gisulat. Manaway ganita, nay ato. Pero manaway tang way ato, pagpuyo mo eh. Manaway wala inyo. Kada kong problema mag-eksunan. Dan Denmark agravante, ang kasugan dili makaluwas apan ang nagpaila sa ato nga sala. That's the word of the 10 Commandments. Correct. Dili makaluwas ang 10 Commandments sinuod na. Sakto ginang giingon sa atong viewers. Dili makaluwas ang napulo ka sugo. Kaya ang napulo ka sugo dili manluluwas. Ang manluluwas si Kristo. O kining Kristo nga manluluwas nagsugo nga tumanon ang napulo ka sugo.
Kaya ang napulo ka sugo, gituyo siya aron ta makaila og unsay sala. Sa diha nga makaila tag unsay sala, muduol tas Ginoo. Kay siya ang gopasaylo sa ato mga sala. May mga tao kung wala. Wala na ito ni commandments. Basta lang paita. Juan 14, versikulo 15, if you love me, keep my commandments. Wala tao nga moingon nga akong gikontra, akong kaaway ang Ginoo. Kasagara ang batin nako, gimahal nako ang Ginoo. Ihugman nako ang Ginoo. Pero ang napulo kasugo dili mo tuman. Alkansi. Okay, so, di ba? Alkansi kayo. Sumala sa Roma 16:25, dili man kasuguan ang giwalin ni Pablo, buhat 20:24, ang maayong balita ang iyang giwalin. Ibaw ba ka, Brother Lot Sabis? Na si San Pablo, daghang gisulat nga libro. Nagwali si Apostol Pablo og kasuguan balaod. 1 Corinto 9. Tataw na. Nagwali siya og balaod, Roma 3:31. 1 Corinto 9. Lagi ingon dire sa balaang kasulatan. Para may balaan ito mag-ayo, no? Ang imong nabasa, nagwali og mamalita, sakto man na. Yan nagwali nga si Kristo nagpakamatay, alang nato, sakto na may malita na. Apan kung wali kag tinuod, imong iwali ang napulo kasugod tumanon, may balita gyapon na siya. Ang daotang balita igsuon katong iwali na to nga di na mutumag 10 commandments, daotan nga balita. Mo day daotan nga balita mga kaigsuonan. Pero atong iwali nga naay napulo ka sugo, naay tumanon nga sugo, kana maayo ng balita. Kay dili mo'y bili ang pagkamay circumcision kun ang pagkawalay circumcision kun dili ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Usahaw man karon. Si Apostol Pablo kumplito ang wali. Nagwali sa grasya, nagwali pagtuo, nagwali po sila napulo ka sugo, nagwali sa balaod, nagwali sa grasya, nagwali sa pagtuo. Apan ang uban igsuon 2 aras man balita, nagbasa sa bersikulo, wa na mabasag balaod nga giwaling Pablo, ambot ka nga nung mahadlok pa na napulo kasugo, unsa may naas 10 commandments nga mahadlok mong tuman na. Nakamaayo ra ana. Salmo 19 City, ang kasuguan sa Diyos hingpit o kini makapabag-o sa tao. Mausab ang imong kinabuhi kung akay balaod tumanon. Lahira ang tao nga walay balaod kaysa naay balaod. Sa tinuod lang magigsunan. Unya, sa katapusan itong pagtuon karon, kaya naabog ko'y himuon. Hinumdumi, nga ang napulo kasugo basihan sa paghukom sa Ginoo kung kinsa ang ibutang sa langit o kinsa ang ibutang sa impyerno, mao ang basihan ang napulo kasugo. O hinumdumi mga kaigsunan, nga kung nakalapas tas napulo kasugo, wala ko nag-ingon nga maimpirno na mo. Pero kung namatay mo sa pagkamanilapason, 100% nga dili ka malangit. Kung mamatay ka sa pagkamalinapason. Nga naman, 1 Corinto 6, versikulo 10, walay malinapason sa balaod nga makasulod sa ginharian sa langit. Beres kanang clear nga pagkasulti mingala. Nakaroon kung mulapas sa napulo kasugo, kung lapaso na to ang Sabado, nga naas 10 commandments, kung lapaso na to ang ikanong sugo nga pagyupog garawan nga ribulto, kung imo nang gilapas ni mo na kaniyo kung garawan, itarbaho kang Sabado, ang pangutana, unsay resulta na, mali na pason sa balaod, o dili ta makasulod sa langit. Sa opposite diha, Herbihanon 5:9, hatagan sa dayong kaluwasan ang tanang matinumanon. Tagaan sa kaluwasan nga dayon ang tanang matinumanon. May patanaw ni Bro Arman Prisilda Umapas, Lloyd Vincent Pugado, shout out Mintor Deres sa Panabo. Oy, may patanaw sa taga Panabo, no?
Oh, o niya, Jire Masikampo, kumusta naman? Wala kailangan pungutan na diha. Oh, Archie Kahulugan Pitos, der unsa ni katinuod nga nag-claim ang CFD nga sakto sila sa ilang patulunan nga ang atong mga sala isugid sa mga pare, sayop na ang patulunan. Di na insakto. Nga naman, 1 Juan 1:9, ang atong sala isugid sa Dios, dili sa pare. O ang pare, dili Dios. Ang naadi isugid sa Dios ang atong mga sala, kay Dios ra ang makapasaylog sala. Pwede ka nga tao, makapasaylog sala, kung nakasaan mo siya. Apan naghimo sa kaparian, nga bisag walay sala, wa makasala niya, dito ra makasala sa laing tao, musugid sa pare, pasaluon man niya, o kana nga doktrina, usa na kapasipala. Marcos 2, versikulo 7, sadyang ipasaylo sa Dios ang sala sa masakiton. Niingon ang mga Hudyo, nga wala mo to Kristo Dios. Usa ka na kapasipala. Kay walay lain makapasaylog sala ang Dios na. Meaning, kung ang sala sa tao, nga wa magkasaan nimo, imong pasayloon, that is blasphemy. Usa na kapasipala. O kana, gihimo nila na, nga doktrina sa Roman Catholic. Manigingon ako, nga nagtudlo sila, nga wala itudlo sa Biblia. So kung ang pundok nga nagtudlo o wala itudlo sa Biblia igsoon, mo nakita piki na nga pundok, di na pundok nga tinuod. Kung ang imong doktrina wala sa Biblia, mga gala. Ang pundok nga tinuod, ang doktrina mabasa sa Biblia. O kana na ana sa SDA igsoon, ang mga doktrina gitudlo na mo ninyo, apan gitudlo na ni Kristo, gitudlo na sa Biblia, o mabasa na sa balaang kasulatan. Magambot sa pagtapos na pagbilagaw. Ginahal ka Diyos, nga ikaw sa mga langit, salamat din kamuntagon. Salamat sa panahon. Nakahamok kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangini ang mga pulong ang gitunon karon. Nga magkahatag na magpaglaom o mahimok kay matinuanon, samtang nagpaabot kay mo sa imong palit. Pasilo kami sa masala. Among gisalig pinagi lamang sa imbugtong anak nga among manuluwas. Amen. Bueno, sa alas timbangan sa katarungan ako si Brother John Dilapinyam kaninyo. Nga ang pagbutyag sa oraw to sa kaluwasan, apan ang magtipig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Nagasalamat may buntag, God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personalan.